Buwatan sa Vice Governor gitugutan Sonta Provincial nga magkatukod og satellite office. Day reports Gregi Magdadaro. Live report. Yes, ang ikadesite nga sa Gudiyang Panlawigan kon SP sa Junta Provincial sa Probinsya Sugbo may aprobar sa usa ka ordinansa nga maghatag og pagtugot sa Office of the Governor nga makatukod og satellite office dito mismo sa pipila ka mga bahin sa Probinsya Sugbo. Ang mga ordinansa nga gipangamanan ni Bukal Mike Villamor sa ikalimang distrito sa Probinsya Sugbo na palabang atol sa regular session sa Junta Provincial niadtong Lunes, Hunyo 1, tuig 2026. Pinag-usab sa mga ordinansa na mindahan ini ang Provincial Ordinance number 2025-11 nga katag-usab og pagtugot sa mga bukal og ex-officio member nga makatukod og mga satellite office aron mapalig-on pa ang pagserbisyo sa tagstag sa mga konstituente. Ang mga ordinansa na mindahan usab kaniadto pinagi sa Ordinance number 2026-03 nga nagklaro og naglatag sa pondo alang sa abang sa lawak sa buhatan, sakyanan ug uban pang kahimanan nga subject sa accounting ug auditing sa gobyerno. Nakita sa Junta Provincial ang panginahanglanon sa lapad nga scope sa restriction ug taas nga panginahanglan usab sa pagserbisyo sa mga konstituente ang buhatan sa Vice Gobernador. Ang ika-17 nga sa Gudiyang Panlalawigan kasamtangan karong gipanguluhan ni Vice Governor Glenn Anthony Soco. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga moprotektar sa itong mga mata. Aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin alang sa Pilipino para sa Pilipinas. Kinang katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.